May gabi sa tanang mga kahigalaan ug kaigsuunan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Luke chapter 9 verse 23. Lucas kapitulo 9 bersikulo 23. Ang giingon dinhi. Ug miingon siya ngadto kanilang tanan, kung buot ni bisan kinsa nga mosunod kanako, kinahanglang ilimod niya ang iyang kaugalingon, pasanon ang iyang krus sa matag adlaw ug mosunod kanako. May the Lord bless the short meditation of His Word at this moment. The more nga importante ang posisyon nga atong nabatunan ni ining kalibutana, the more nga dako ang atong responsibility, the more nga bugat kining pasanon mga kaigsuunan. The more we occupy higher position bisan pag-asa nga organization, the more nga daghan kaayong mga panginahanglanon. So, kung i-elevate data sa Ginoo, kung i-improve sa Ginoo ang atong kahimtang, aduna usay mas bugat nga responsibility. Kung naalang kita sa patag mga kaigsuunan, kalma man ang atong paglakaw, kay patag man. Pero kung musaka na kita sa bungtod, danglog, kunya dili smooth ang dalan, musaka ta ibabaw sa bukid, diha na nato masinatian ang mga problema, diha na nato masinatian ang mga hagit nga wala nato masinatian sa patag. Now, sa iglesia mga kaigsuunan, kung ipa-improve sa Ginoo ang kahimtang sa atong iglesia, kung nahimo kitang maayong piniyalan sa gagmayng butang, mahimo usab kitang piniyalan sa dagkong butang. Pero kung dunay ipiyal ang Ginoo kanato nga dagkong butang, remember, bugat pod ang responsibility. Pagsaka nato sa steep kaayo nga bungtod, sa kaon kaayo, tungason kaayo sa nga tanan, bugat. Kung doon na tayo gibit-bit, bugat. Dili gyud pariha sa kaning gibit-bit nato ang atong sako or bag didto sa patag. Kining pagsaka nato sa bungtod, mas doble ang effort nga atong pagabuhaton. Now, sa paglambo nato sa kinabuhi, paglambo sa iglesia, paglambo sa atong spiritual life, dili gayud ikalimod ang kamatuoran nga madugangan usab ang kabugaton, madugangan ang burden. Idugang sa Ginoo ang mga kalag sa atong iglesia, sa atong panagtigom. Mas daghang members, mas daghang responsibility, mas daghang kalag nga atimanon, mas daghang pastoral counseling, mas daghang pastoral oversight. Ang iglesia dili ni kining ga-organize kita og event nga malipay ta kay daghang makatambong, daghan ang audience. That's not what the church is all about. The church is all about nourishing souls, shepherding souls. So the more souls nga gipiyal sa Ginoo kanato, the more nga bugat ang atong responsibility. Now, kung dunay mga kabugaton nga nasinatian nato sa church, remember, that's part of growth. They are necessary pains associated with growth. They are actually growth pains. So, atong pasanon kana nga mga kabugaton nga adunay kalipay sa atong kasing-kasing imbis nga kita magbagutbot. So, kung dunay providensya ang Ginoo nga kinahanglan natong sa gubangon as a church nga burden, that could be an indication nga gipakatkat na kita sa Ginoo sa bukid or sa bungtod. Gi-elevate na sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ug dili ta mahimong andam sa improved, elevated condition sa atong church kung maglikay ta og saka sa bungtod. Di nato ma-enjoy ang mountaintop. Ang Mount Agad-Agad, dili nato ma-enjoy mga kaigsuunan kung dili gayud kita musaka, kung dili ta willing nga mukatkat sa bungtod. If we would gain the heights, kinahanglang muuyon kita nga mukatkat gayud kita sa tungason kaayo nga bukid ug rugged nga mountain. But as we do so, magsalig kita sa Ginoo,
gumikan kay ang iyang grasya mo'y magasustinar kanato. Ang grasya sa Ginoo mo'y magatabang kanato aron atong masagubang ang tanang mga burdens nga gipasinati sa Ginoo kanato alang sa atong paglambo ug alang sa atong mas mahimo kitang conformed into the image of Jesus Christ. And this is something that the unbelievers cannot share. The unbelievers think of life as paradise, walk in the park, relaxation. That's not what the Bible describes about the true child of God. The true child of God, as we grow spiritually, doon na gayoy mga persecutions, doon ay mga paglutos, doon ay mga burdens. Mag-increase po ang atong warfare against sin. But that is an indication that we are growing. So hinaot nga ang grasya sa Ginoo may mag-sustain kanato ug atong itutok ang atong mga mata sa atong buhi nga Dios, sa atong Ginoong Hesukristo. Ug usa kining mga pagampo, usa kini ka instrumento nga atong makombat ang tanang mga burdens. We lay our burdens unto God through our prayers. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Nagtuo kami nga fitting kini nga reminder nga imong gipasabot kanamo. It's so sweet to think about growth. But there is pain. Aduna gayoy pain associated with growth. Ang nangandoy nga mutubo pero dili buot nga makasinati sa mga burdens kabugaton, they are not worthy of growth. So help us, prepare us for growth, O God, and help us to be willing to climb the steep mountain of greater heights in life and in the ministry. This we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.